Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang maalaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alam niyo. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagbanuban sa programa ng Issue sa Masa. Adlaw, mga higala ng Miyerkules. Pizza 25 ng bulan sa Hunyo 2025. Kumusta mga suki na tos kanginan, na mga suking tigpalibay? Sa gapong kami ng hinaot nga na, kamusta man panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi, samtang mag-uban tamay gala, gikan nini mga oras hanggang sa oras alas 9 kanambuntaga. Alam siyempre sa mga balita, impormasyon, mga hisgutanan. Siyempre pa, karong buntaga. Ato may galang pagkabanaan. Sulod sa doon katakna na itong panagpuyong sa kahanginan. Dinilamang sa 90.7 Love Radio. Atong programa, inyong programa nga Issue sa Masa. Sa atong mga kasimanwa, mga kalumo karon din ha. Kumusta mo? Medyo nagtutaligsik gihapon kagabi hantod kaganihang buntag. O, ingat, labi na ang mga estudyante. Init mga higala, panahon sa adlawan. Nya ini kahapon magtutaligsik ka. Sipon gyoy abto na to. Alright. Pipila mga higala sa tuang mga hisgutanan karong buntaga. Issue sa masa. Issue sa masa. Gipangayong interim release ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte gibabagan sa prosecution sa ICC. Issue sa masa. Issue sa masa.
Gubat Israel batok nasod Iran kadaugan kuno alang sa Sunni Arab sa tunga-tungang sidlakan matod sa Saudi Arabia. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang balaod nga nag-obliga sa mga nanag-iya og motorsiklo nga ibalhin sa ilahang pangalan sulod lamang sa 20 diyas gipirmahan na sa Malacañang. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagwagtang sa sabong sa nasod Pilipinas gihingusgan karon sa Senado ana sa third og final reading sa pagpanguna ni Senador Grace Poe. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang testigo batok sa kasong human trafficking og sexual harassment ni Pastor Apollo Kibuloy nibaliktad na. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Ceasefire wala makapugong sa oil price hike sa nasod Pilipinas. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang gobyerno sa Dubai magpatuman og mas istriktong patakaran sa mga Pinoy-anan nga posibleng pabilo sa daghang immoralidad sa ilahang nasod. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kada guban pa may gala. May magalang kobra sa to ang panagkuyong dinhi sa programa nga Issue sa Masa. Good morning sa tanang mga newsroom din ha. Nga nagmonitor sa to ang programa. Happy kaayo mi sa inyo ang pagmonitor sa amo. Ato ang mga ka-ISM, mga ka-issue sa masa. Sa ato ang Facebook Live, good morning, kanatong tanan. Og again, paki-like and share lang sa to aga programa alang ngadto sa to ang mga peers and friends, mga kaila, paryente, amigo, amiga. Aron nga mas updated sila sa mga ulahing katikaran ug labaw sa tanan mas masabtan niyo ang mga daghang panghitabo, istoryas politika, istorya sa ekonomiya, sulod ug gawas sa ato ang nasod Pilipinas. Alright, saway paglangay mga bay. Arita sa istorya may tungod aning interim release nga gibabagan sa prosecution. Ni Assistant Prosecutor Mami Nanyayi Niyang. Mura man ni og nigra man siguro ni. Nga prosecutor sa International Criminal Court. Ang ilahang rason daghan gyapon. Murag ilaha mga higalang gi-adapt ang gipagawas nga statement sa mga nagpailang biktima kuno sa extrajudicial killings dinis Pilipinas. Kadtubang statement sa mga abogadong militante mga higala, no? Nga maoy nag-frame sa opposition alang sa interim release ni kanhi Pangulong Rudy Duterte. Ilahang giopos gamit ang naisgutan mga higala nga argumento. Matod pa nila, una sa ilahang argumento, kinahanglan daw ang padayong pagdetain kang kanhi Pangulong Digong aron ma-ensure kuno mga higala ang iyahang appearance panahon sa iyahang hearing. Ikaduha, para kuno dili mga higala mabulabog ang mga witnesses. Intact daw gihapon ang mga witnesses batok sa kanhi Pangulo. Kaya ug makabuhi daw, basig ang uban mo variable na. So para intact gihapon ang mga witnesses o mga ebidensya, kinahanglan dili tugtan kuno makagawas si Pangulong Duterte. Ikatulo, no? Kanang posibilidad nga makakomiter daw gihapon og
criminal act ang kanhing Pangulo despite sa iyahang pangidaron mga higala nga 80 anyos. So, mauni ang mga gilatag nga argumento nga nabasa na nato mga higala gikan sa mga militante ug mga militante nga mga abogado nga nagpagawas na og sama nga statement niadtong nanglabay nga mga simana in relation nining issue sa interim release sa tuang kanhi presidente. So, dili lang mga higala surmise or suspect, but murag tinuod na gyud, no? Nga ang nagpadagan ani karong kaso mga kaigsuonan ni Tatay Digong kining mga NPA ug mga militante dinhi sa Pilipinas. Sila ang naas likod gigamit ang present administration nga naas poder to ensure nga mawala gyud si Tatay Digong dinhi sa ato ang nasod Pilipinas. Nga naman, tanawa ragon. Unsa ang mga argumento nganong sa ilahang opposition sa interim release kaniadto, di ba? Pareho lang, halos giintoto mga higala o copy sa prosecution ang statement aning mga NPA nga mga abogado mga higala. Di ba? Nganong wala man paprisuhan ng mga NPA nga mga abogado dyan nga mga NPA magkana. Mo ni mga NPA nga di man ni madakpan ni mong magbitbit og armas. Ang NPA yun, ang literal NPA na amanay armas. Pero ma-NPA lang ni sila moadtos bukid, mubitbit og armas. Pero ang prinsipyo nila, prinsipyo god sa komunista mga higala nga NPA. Dili ni mo pwede dakpon o prisuhon tungod kay naatay constitutional right. Our political right. The right, no? To exercise aning political belief in aspiration. Di ba? No person shall be imprisoned by reason of political belief and aspiration, mga kaigsuunan. Ayan. Importante na. Importante kayo na siya. By the way, good morning din kang Orlando Tagaro sa may Bolton, mga Oroyan family, diya sa may puan nga atong dakbayan sa Davao, naglanog-lanog ang atua din hang programa mga higala. Alright. So, ato nang matansya nga kini mga higalang gigamit nga argumento aning prosecution, mauna ni ang nag-frame ani mga bay, wailain kundili kining mga militanteng abogado nga nagpadayag na mga higala. I mean, mali po ba? Kay ilang giuna mga higala og pagawas ang ilahang baruganan ahead aning opposition sa prosecution. So, dali na lang kayo basahon sa mga Pilipino nga kaning kasuhada ini, kaning opposition karon sa prosecution, ang nagmaniobra ani kining mga NPA nga abogado mga higala nga naa karon sa Pilipinas, nga nag-apil-apil aning kasong Tatay Digong. Mayon tatog ilahang gipaiwit para dili kayo halata nga sila mo'y nagsulsol mga higala sa ICC o sa prosecution sa kaso ni Tatay Digong. Di ba? Pero naglatag na sila sa ilahang mga argumento in advance nga maupod na di ay gikopya aning prosecution sa ICC. Ang Australia na maunta daw ang gusto mo mahimo mga higalang host country. Pero wala pa man. Kay awayunon pa man ni mga higala, siyempre, na may judges sa ICC. Nga maoy mag-issue og resolution aning interim release nga gipangayo karon ni Tatay Digong pinaagi sa iyaha mga higalang
mga abogado. Kay magpresentar ka pa man og ebidensya. Tanawon pa man, maingon ron ang prosecution sa ilahang opposition, mo presentar og ebidensya nga tinuon na, di na yun na mo tungha, balik, di na ma-prosecute si Tatay Digong kung tugtan na ninyo ng iyang gipangayong interim release. You have to show kini mga higalang convincing evidence ngadto sa mga judges sa ICC so that they will be convinced mga higala, no, aning nasgutan nga argumento. Or sa uban pa nilang mga argumento sama ng Tatay Digong, pwede pa daw makakomiter og krimen despite sa iyahang old age. Or si Tatay Digong maka-disrupt, maka-influence sa mga witnesses sa kining ICC, sa iyahang giatubang nga krimen sa ICC, magpresentar ka og mga ebidensya. Aron i-oppose nimo because ang kini mga higalang kagawasan, interim release, is also a matter of right. Di ba? Our freedom of locomotion, the right to travel and abode, dili abroad abode, puyo. Katungod na siya mga higala. So if you want to suppress these rights, you have to present direct and convincing evidence para makumbinsi mga higala ang mga judges ngadto sa imuhang argumento. Dili ang dipinsa mo presentar, no? Ikaw nga nibabag because ang general rule katungod niya ang pagdetain dili siya tagaan sa iyahang katungod, mura siya may galag it's a matter of exception. Nga you have to prove nga dapat dili gid siya tagaan. So naaron sa imuha ang burden of proof or burden of evidence to prove nga dili gid siya dapat. Otherwise, if the prosecution shall fail mga higala to prove or fail to convince the judges, then interim release asked by the former president through his counsel shall be granted mga kaigsuunan. Mo na ang procedure. No. Ang procedure. Dili lang simple nga opposition, kopyahon nimo in toto ang mga kining gitawag natog argumento sa mga militanteng abogado gikan sa Pilipinas. Dili man na ingon ana. You have to prove your allegation. Nga naman, this is a matter of right nga gipangayo niya, gina-claim niya. So, kung gusto nimo nga babagan ang iyang gi-claim, which is a matter of right, you have to convince the court. So, paano sa nimo i-convince ang korte? I-convince nimo pinaagi sa imuhang mga reasonable nga mga argumento o mga ebidensya. Whether or not kaning inyuhang gipanulti diya sa inyuhang opposition, imminent ba ni siya nga mahitabo? Naabag yun ni siya tsansa. Kung naa may tsansa, dako ba ang tsansa nga mahitabo yun ni? Nga ma-influensyahan ni Digong ang trial nga si Digong dili na mutungha sama aning gi-argue mga higala karon sa prosecution nga tinudlo rapod mga kaigsuunan aning mga militanteng abogado. Proibahana nimo dito. Kay kung dili makumbinsi, although you have evidence, pero dili kayo kumbinsido mga higala ang korte, ilang i-grant na because that is a matter of right. That is a matter of right. So, wala pa, again, ako ang klarohon, wala pa ruling ang International Criminal Court as far as the opposition. Natural lagi na. Pasubmiton man ang prosecution mga higala o kanang comment
in reply adtong petition. Dili man na one-sided mga higala ang proseso dinha. Kinahanglan man mabalansi. Now, if the prosecution will refuse, what will happen? Of course, the petition shall be granted because that is a matter of right. So, naaro a position ang prosecution, then the ICC judges shall resolve based on the evidence presented, mga higala. Not based on the unfounded accusation, unfounded belief, nga mauna, wa may mga ebidensya, mga kaigsunan. Subot pa sabot, sa ebidensya lang gihapon ta magdaog ni ana. You charge the former president for crime against humanity. Allegedly, more than 30,000 were killed sa iyahang programa, mga higalang war on drugs. Pero, unsa ra man 43 for 8 years? That is only, by average, 5 person were killed every year sa iyang administration. Layo kayo, mga kaigsuunan, sa sub 44 nga in one day, 44 ka mga special forces sa tuang PNP ang namatay. Layo ra kayo sa 58 ka mga tao ba to, kang ampatuan, nagipanglubong sa usa lang kaadlaw. 38 ba to? 38. In one day. Unya, wala man mga higala lagi ma-crime against humanity. Wala man lagi ma-crime against humanity. Kani, ang i-allege 30,000, pero ang actual nga reklamo na abot dito sa ICC is only 43 for 8 years. That, kung by average may gala, 5 person per year. Nya, crime against humanity. So siguro something. Wa pa yung klaro mga witness. Kay way mga ID, mga higala ang mga witness, pwede ba daw? Si Conte, Attorney Conte na lang, o si Butuyan na ang witness dito. Buang trabahoan. Mauna karon, ang prosecution, mga investigator sa ICC na adere, kay sigig pangalap mga higalag mga witness ilahang gipangbutang sa hotel. Ato na mga higala o niyang ipadayon. Humadamang pipila ka mga pahinom daw. Issue sa masa. Magandang umaga po at midweek na at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Miyerkules, June 25, 2025. At live po tayo dito mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. At sa ngayon nga, base sa ating latest satellite images at mga pinakahuling datos natin, ay yung low pressure area na ating minonitor sa nakalipas na araw, ay tuluyan na nga lumabas ng Philippine Area of Responsibility at naging ganap na bagyo. Naging bagyo po ito sa labas ng PAR, kaya hindi po natin ito binigyan ng local name. Huling namataan itong bagyo na sa 555 kilometro kanluran ng Bacnotan sa lalawigan ng La Union, tagda yung pinakamalakas na hangin, nasa 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso, nasa 55 kilometers per hour. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis naman na 15 kilometers per hour. Posible po na ang magiging takbo o ang direksyon po ng bagyong ito ay patungo sa may katimugang bahagi ng China. At ito po ay walang direktang epekto sa ating bansa sa kasalukuyan. At southwest monsoon pa rin o habagat ang magdadala ng maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa may kanlurang bahagi ng Luzon. Ito yung area ng Palawan, Bataan at Zambales. Nakikita nga natin na kung lalakas pa itong bagyong ito ay posibleng mahatak niya papalayo ng ating bansa itong habagat or southwest monsoon. Kaya posible po sa mga susunod na araw ay medyo mainit na panahon na naman ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero asahan pa rin natin yung mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Ulitin ko po kasi panahon pa rin naman ng tag-ulan, kaya expected pa rin natin yung mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Kadalasan po, katamtaman hanggang sa kung minsan ay malalakas sa mga pag-ulan. Pero hindi naman natin to inaasahan na magtatagal. Usually po yung mga thunderstorms natin sa late afternoon ay mga 1 hanggang 2 oras lamang. At
maliban dito sa ating binabantayan na low pressure na bagyo sa labas ng PAR, wala na po tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Dito nga sa Luzon, inaasahan natin ang mas malaking tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Bataan at Zambales dito sa may kanlurang bahagi ng Central Luzon. Habang ang nalalabing bahagi ng ating bansa, ang Metro Manila, iba pang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Northern Luzon at nalalabing bahagi ng Central Luzon, asahan pa rin natin medyo mainit na panahon pa rin ang mararanasan habang may mga tsansa ng mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Mainam po, magdala pa rin tayo ng mga pananggalang sa ulan kapag lalabas tayo ng ating mga tahanan. Yung agwat nga ng temperatura sa lawag nasa 24 to 32 degrees Celsius, Tuguegarao hanggang 35 degrees Celsius, sa Baguio naman 17 to 25 degrees Celsius, sa Maynila naabot na hanggang 33 degrees Celsius, sa Tagaytay ay 23 to 29 degrees Celsius, habang sa Legazpi sa Bicol Region ay 25 to 33 degrees Celsius. Malaki naman yung tsansa ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat-pagulog sa bahagi ng Palawan, dulot ito ng southwest monsoon o habagat. At ang agwat ng temperatura sa Calayan Islands, 24 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Puerto Princesa, 23 to 30 degrees Celsius. Malaking bahagi naman ng Kabisayaan, medyo mainit na panahon po ang mararanasan, malinsangan lalo na sa hapon, malaking tsansa ng mga thunderstorms sa gabi. Agwat ng temperatura sa Iloilo, nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Ang malaking bahagi din ng Mindanao ay makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Zamboanga City, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Davao naman, 24 to 31 degrees Celsius. Habang sa Cagayan de Oro City, nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning. Ito yung ating babala sa malalaking pag-alon ng karagatan. Ang inaasahan po natin na magiging kalagayan ng ating mga baybayin po ay katamtaman ay banayad hanggang sa katamtaman po yung inaasahan natin na kondisyon ng ating karagatan. Kaya ligtas sa pumalaot yung mga sakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Mag-ingat pa rin po kapag may mga localized thunderstorms, posibleng medyo lumakas yung alon ng ating karagatan. Lalong-lalo na po pa sa mga maliliit na bangka, mag-ingat pa rin po tayo. Samantala, ang araw natin isisikat mamayang 5:29 na umaga at lulubog, ganap na 6:28 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube at sa ating website pag-asa.dosc.gov.ph. Lalong-lalo na naglalabas po tayo ng mga thunderstorm advisories, rainfall information at kung minsan may mga heavy rainfall warning para lagi po tayo updated, ay mag-subscribe at mag-follow po sa ating iba't ibang mga social media platforms. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas sa Pilipinas. Maraming salamat po. Salamat sa inyong pagsubaybay. Alright, balik na may gala. Dili sa ito para kuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang 15 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, agwander lang ta mga bay. Nganong ang statement ani mga NPA nga mga abogado, mga higala, pareho ra sa prosecution. So, probably, no? Ang ilahang mga argumento pareha tungod kay giintuturan ni kopya mga higala, no, sa prosecution ang gitawag nato og argumento aning mga NPA nga mga abogado labot sa gipangayong interim release ni Tatay Digong. Now, unsay implikasyon ana jud? Ang implikasyon ni ana simple lang kayo. Nga ang naa sa likod ug nangusog karon nga di gyud makaulis Tatay Digong. Dili lang si tambaloslos mga higala, kundi kaning mga NPA tungod kay ang administrasyon ni Tatay Digong maoy nagpuhag sa mga NPA, sa mga komunista dinhi sa Pilipinas, no? So, nalisang sila nga basin og mahemorrhage ang taral og buy-an sa Tatay Digong kay daghan mga higala ang makumbinsi, no? Nga mga witnesses nga di na lang mo testigo dito nga kapoy-kapoy ra pating layo no? Iguang naman sa Tatay Digong.
Ikaduha, kana magong argumento nga, dili ka mga kaigsuunan mo kuan, di na lang ka mo oppose. That will weaken the case or the charges mga higala. O di kay ka ka-oppose gani. Nya, moingon ka karon nga imong ipakumbikto ang akusado, nga imong gipailan og kaso. So, ang murag synonym sa ana niya is weak ang imuhang kaso. Munang maningkamot gud sila mga higala og frame og mga argumento aron paabot ngadto sa mga judges sa International Criminal Court nga ang ilahang kaso nga gi-file kang Tatay Digong kusog. Kusog. Pero mo lagi na. Ang propaganda 30,000 ang nangamatay sulod sa 8 ka tuig. Pero ang na-file nga kaso sa ICC nga dili tanan nakabalo. Pero mura og daghan naman po nakabalo tungod ani social media. 43 na kabuok. O sa crime against humanity for 8 years, 43 na kabuok matay. Di ba? O sa may crime against humanity, ana? Kung na may crime, for purposes of discussion, no? Na-term ana nila nga kwan, kanang just for purposes of discussion mga higala, no? Assuming without admitting. Assuming without admitting. Nga naagay na hitabo nga pagpamatay sulod sa 8 ka tuig aning 43 ka buok. Crime against humanity na. Dili man na crime against humanity kay kumuyong ka mga higala og crime against humanity sang katauhan. But pasabot patindaghanan nga matay og ang nabilin, nalisa nga sila ang sunod pamatyon. Mao na mga higala, ang crime against humanity to describe it. Pero napatay tungod kay ni Sukol. Napatay tungod sa bypass operation kay naapoy armas ni Sukol. Nakikpinusilay sa mga pulis. Di man na crime against humanity. Part siya mga higala sa operation. Mo na giingon, ni Attorney Minardo Guevara ang kanhi Solgen mga higala nga gipa-resign ni Bongbong Marcos kay di mo dipinsa sa iyang mga opisyalis nga nasabit aning illegal arrest ni Tatay Digong. Paunsa nimo ma-charge na siya og extrajudicial killing if it is in connection mga higala sa lawful performance of our enforcers. Di ba? Naman sa ito ang criminal law when it is in connection for the fulfillment of the lawful duty mga higala mapatay ka sa pulis. Justified na siya under sa ito ang gitawag o justifying circumstance. Dili na siya, it is a crime actually, but there is no criminal to talk about. It is a crime because to kill is a crime, but there is no criminal kay ang criminal mga higala is justified to kill the person like an ordinary self-defense mga kaigsuunan. Nya karon crime against humanity. Siguro dili na lang na nila gipailag kaso sa Tatay Digong, multiple murder. Sila na may administrasyon karon, dili man ma-justify mga higala nga dili ma-purso ang kaso, ma-hemorrhage ang hustisya tungod kay si Tatay Digong. Ato ning balikan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Pagka Sa gyapon kamo naminaw, this is 90.7 Love Radio. Ang programang Isyu sa Masa, uban yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Now, naisgutan na to kaganiya, no? Nga, pag-abot ani sa presentation mga higala sa mga ebidensya,
Di ba? Ang una yung mubungad nga pangutana, i-justify nimo. Please justify your charges. Crime against humanity. 43 kabuok ang natagaan nilang dokumento may galang nangamatay. Very far from 30,000 plus nga ilahang giklaim nga namatay kuno sa war on drugs ni Tatay Digong. Sige. Ha? Present your evidence nga kaning inyong gi-charge is correct. Crime against humanity. Kaya kung 43 na kabuok ang nangamatay, mas gamay pa sa nangamatay sa SAF 44, mas gamay pa sa nangamatay atong Ampatuan Massacre, it's an ordinary crime of multiple murder under sa tuang Kodigo Penal. Di ba? Wala man mga higala mainuti lang ato ang mga korte pa diri. Nganong gidalaman dito mga kaigsunan, nganong gidalaman dito sa puloy-anan sa mga NPA sa The Hague, the Netherlands. Engon, mahimorage na din ha dyan ang hustisya. Dili makabot kay influensyados Digong. Usa pa kay influensyados Digong, he is no longer in power. He was already a civilian when he was captured mga higala and kidnapped sa pagpanguna ni General Torre. Ang ato ang ukmanan, nagapangsyon man. Nganong dito mangyod siya i-charge? Kay home court to dito sa mga NPA. Wala yung klarong istorya niya. Dito dalon sa Tatay Digong. Kay home court man to dito sa mga NPA. So, ani na lang. Ayaw sa mo din ha, kaluya. Kay natural ra gyud na nga pasubmiton og comment ang prosecution. And it is impossible for the prosecution nga mingon nga yes, automatic mi ipso facto. Okay mi anang giingon sa depensa dili man gyud na kay sila man ang mag kalaban mga higala pag abot ngadto sa full-blown trial. So, musubmit gyud na sila og opposition. Kaso lang, ang opposition nga gisubmit mga higala sa prosecution, way kalainan sa gibalandra mga kaigsunan aning mga NPA nga mga abogado gikan sa Pilipinas. Sa lakton, gikopya ra sa prosecution kung unsa ang argumento nga nasulod sa utok mga kaigsunan aning mga abogado nga mga NPA diri sa Pilipinas. Ilaharang gisundog. Pero, it is not yet final. Because the ICC judges has to resolve ani mga higalang issue. Even if naanay resolution mga higala, the Defense Council can still file a motion for reconsideration kung ang desisyon sa ICC magpabor mga higala sa prosecution. So, layo pa mga kaigsuunan sa tinuod. Ang duol lang yun din nga si Tatay Digong, mao lang yun ang tinuod, nga gusto na yun mo pa uli, na ana siya gipangbati, gusto na niya nga makauban ang iyang pamilya og labaw sa tanan. Majority, bisa pa nig-eleksyonon ka, referendum tani, majority sa mga Pilipino ang gusto makakita ni Tatay Digong nga naa siya dinhi sa iyang yutang na tawhan. Majority sa mga Pilipino ang gusto makabati sa tingog ni Tatay Digong kay gimingaw na sila pag-ayo mga higala, sukad siya gidagi kapin usa na kagatos ka adlaw nga gidetain dito sa The Hague, the Netherlands. Good morning, Ma'am Ludivina Tampos Lutraga. Joey Moderno Juarez. Good morning. JC Bahinting. Lisada Turil. JC Bahinting and family. Good morning. Ma'am Elsa Kyotso diya sa GSIS. Oliver Campos. Good morning din na. Always good morning kapaminaw. There is may dumanlas buhangin. Shout out sa ako ang asawa. Din sa Issues Masa.
Number 1 kaayo mo diri sa dakbayan. Salamat. Bisag di mi man number 1, basta man number 1 mi sa inyong dughan, okay na kaya mi ana. Ruel Senior Diaz, good morning. Kusog kaayo mo ang programa diri sa Lumikad Compound, Maa. Noel Resentes, good morning po din. Thank you so much sa inyong pagsalig. So, mauna mga kaigsuunan atong pabuton. Unsay resolusyon sa ICC pag-abot mga higala sa panahon. So, Nits Miyon Tanusay. Good morning po. Dias may bangka. Nagabangkal man Onya, kinsa paning uban dere. Si Ma'am April Jean Monato. Ma'am Susan Gadyani, Dadapitas Lubugan. Good morning ninyong tanan din Alright. Napa ba ko'y makuan? Mabanggit nga naka-send og greetings. Basta good morning kanaton tanan. Alright. Proceed ta mga higala sa laing issue. Ang LTO nagsige karon mga higalag pasiatab aning istorya sa road safety. Road safety. Pero ang tinuod di ay safety mga higala sa bulsa. Pocket safety, dili di ay road safety. Kay ang tumong og tinguha aning ilang programa, ang ilamang kaugalingong bulsa ug ang kuta mga kaigsuunan. Maoni sakit nga kamatuod. Dawkugan nga gipugos og pasnit mga kaigsuunan. Tungod kay way lain silang nahuna-hunaan nga ilahang hukhukan karong panahona ang nagtinga nga mga Pilipino hindi guys anang multa-multa mga higala. Diba? LTO ay lain yung nahuna-hunaan nga pangwartahan ang mga tao. Siyempre, maingon po na sila asa man dahil may mangwarta dyan. Alang-alang magdito may mangwarta sa lubot sa kabayo. Mabadyakan mi. Dili pwede. Dirigid mi mangwarta sa mga tao nga muanhi sa among opisina. Kung magsimang-simang sila, di na sila manganhi sa atong opisina, maghimo na pud tagbalaod or mag-aminda tagbalaod nga mapugos sila og anhi sa atong opisina. Kay di nato sila matigbasan kung dili sila mosipot dinhi sa atong opisina. So kinahanglan makatungha gyud sila sa atoang opisina mga higala. Ana siguro ng patakaran sa LTO. Now, di ay bag-o na pod nga balaod. Balaod nga nag-obliga mga higala sa mga nanag-iyag motorsiklo nga ibalhin na sa inyoha ang pangalan anang inyong napalit nga motorsiklo. Kung brand new na gikan sa distributor paingon sa imuha. Kung sikanhan na gikan sa seller paingon sa imuha. O sa bag-ong giamindahan nga balaod, ang kanhi ay 5 days sa ganito, Republic Act 1123.5. Pero sa bag-o karon, sa Republic Act 12-209, 20 days ang gihatag aron i-transfer mga higala ang pangalan sa motorsiklo dinha sa imuha. Otherwise, you will be penalized. In violation mga higala, aning gitawag nato og Motorcycle Crime Prevention Act as amended. So, kamo karon nga minaw, paminaw, ug wa pa mo maminaw, ang kanang motor nga inyong giguyod-guyod karon, inyohang gisakyan-sakyan, o wala na matransfer sa inyo, i-transfer na before mo ipinalize sa LTO. Kay nanginahanglan ron ang LTO og dako kayong kwarta. Munang nangita na sila bikil, i-impound, ipinalize, haron makahatag og SOP dito sa ibabaw mga higala.
ngilngig po ni si Baygor Mendoza. Kaya kung di daw ka makahatag og SOP ning Baygor Mendoza, i-floating ka dayon, ha? Kung direktor ka, i-floating ka dayon. Oh? Kuyaw da ini, ha? Di da ini basta-basta po. Oh? So, obligado ang mga direktor nga motuman aning nisgutang kamanduan. Now, ang reason, every time ang God, mao ni siya, kani akong gisgutan karon balaod ni. You will encounter or engage anang mga vehicular accident. Moingon ka karon nga, naman tayo gitawag God og kulpa kontraktual, kulpa kriminal. Ikaw nga tag-iya sa motor vehicle, kaya naman na may mga motor vehicle nga ang dili ang tag-iya mo'y nag-drive. Driver, para gigamit og habal-habal. Girintahan lang. Oh, paminaw mo kayo, ha? Naatay duha ka obligasyon. As kulpa kriminal, kulpa kontraktual. Now, kung kanang imong motor manggod, mawala siya kay kasagaran kani giangkla ni mga higala anang istorya nga na-engage sa vehicular accident or crime, gigamit o pagpamusil, git-awikar ang motorsiklo. Mo man ni. Ang nahitabo manggod, sa pagkakaroon, gusto nila nga i-transfer mga higala unang-una, kaysa transfer na ay kwarta na. Di ba? Mubayan man ka sa LTO, mag-transfer ka mga higala sa pangalan na ay kwarta. So kung nakay transaksyon sa LTO, vulnerable ka stigbas. Kay langay-langayon, ha? Agi ka ng mga picture din, ha? Para madali ang transfer, kay basing mapinalize ka. So, makakwarta po sila. Personal. Ano ba? Kwarta-kwarta ba? Labi na kung ang issue registration, 200 kaayo anak karon kang direktor. Ano ang ibayad? Kasi direktor na kung obligasyon kang Baygor Mendoza kada bulan. Medya milyon daw niya. Naapay tagaanan din nga 450,000. O kaning, maoday nag-recommend kang direktor na. Atay ka. Luoy ka is direktor na ng trabaho, na. No? Mabulit og is office direktor. Muna si direktor, magkapaag-paag pod mga kaigsunan o pangita og source. Asa siya makatigbas? Ani kay pertindakuha sa obligasyon kada bulan. Now, kailangan i-rehistro kay para na transaksyon sa LTO. But actually, dili man siya mga higala gyud bugat nga rason para i-comply ni mga higalang Crime Prevention Act, Motorcycle Crime Prevention Act. Dili man siya kaayo necessary because we have the provision mga higala sa ato ang criminal law. Kaning gitawag na to kulpa kontraktual, kulpa kriminal. Ang kulpa kontraktual, mauni ang iyang kaso nga tubangon sa tag-iya mga higala sa motor vehicle or gitawag na to registered owner. Ang kulpa kriminal, mauni ang iyang atubangon aning driver for being negligence mga higala or negligent, crime of negligence. Because he or she failed to foresee the consequences out of his action or her action while driving the motor vehicle. Nakakos siya o damage, death, or injury ngadto sa ubang tao. Kulpa kriminal ang iyahang kaso. Now, gusto karon sa LTO nga ang registered owner, kung mabangga siya, dapat siya ang registered owner. Siya ang nag-drive kay kuan. Dili tong previous pa nga kuan owner. Kung madisgrasya, ang actual nga owner dapat maoy registered owner. Muna'y gusto sa LTO. Para ang transaction maigala nga transfer, tuloy-tuloy. Kinaaman ay kwarta din ha. Di ba? Karon, nganong may ngunta nga dili na siya dako nga issue actually. Nga kinahanglang pangugatan pag-ayos sa LTO kung dili man lang ang agenda mga higala, kwarta, tungod kay ang ingon sa balaod,
base na po sa mga Supreme Court ruling mga higala, kinsa ang registered owner mao mga higalay mapailan og kaso pursuant to the principle of kining kulpa kontraktual. Kay ang tag-iya labi na sa mga kining gigamit og passenger mga kaigsunan or gitawag na tog common carrier na asya embedded obligation. Nga iyahang himuon ang tanan nga dili siya makakos og disgrasya, damage, death, or injury ngadto sa ubang tao. That is contract. That is a contract. Wa mo ko makasign anang kontrataha dyon. Implied contract ang tawag ana. Nga dapat nakay pasero imong i-deliver safe and sound. Dapat you have to perform in accordance with the prevailing laws and regulations sa Land Transportation Office. Now, if you violated, patay ka. Nakakay atubangon nga kaso. Kulpa kontraktual. Ang kulpa kriminal sa driver, nakasala siya for being negligent. Mauna mga kaigsunan. So, dili kay isyo nga kanang kinahanglan i-transfer. Kaya ang istorya nga, pangitao na po itong previous owner niya. Ang previous owner, naapagid ay previous owner, hassle kaayo. Ana ilamay gala. Ang ginahimo karon sa LTO. Well, naman siya kanang light, no, nga ingno nato, very light nga kana bang kini bang issue, no, nga makaingon ta nga okay pod na. Pero ang pinaka-bottom line ana, kinahanglan sige transfer kay namatikdan karon sa LTO nga ang mga motor vehicle dili magdugay sa usa ka tag-iya ginabaligya. Kaman katong isa ka tag-iya di na puganan ibaligya. Paspas ang transfer. So kung paspas ang transfer mga higala, paspas pod ang makolekta sa LTO. So kung paspas ang makolekta sa LTO, nagkakwarta ang LTO. Di ba? Unya kada transaksyon din ha. Daghang transaksyon may tabo. Kay gikan kang A, gipalit ni B, si B gibaligya na pud kang C, si C gibaligya na pud kang D. Pila na ka transaksyon? 4. Ikumpara nimo usala ka transaksyon mga higala kay wala gi-transfer. Gi-open deed of sale lang. Kay mo manay uso ana mga buy and seller, open deed of sale. Wala mo tangi og date. Gipapirma lang ya, kuhaan mga higala valid ID. Unya saka lang fill upan kung imuha lang yung gusto i-transfer yung pangalan. Mo man ginahimo karon. Og ingon ana, pila na ka owner nabangga. Kisa may original ani, owner. Dili na ta mangutan na kinsay original owner. Kinsay registered owner under din ha sa iyahang certificate of registration kon CR. Mao man tan-aon mga higala sa bugado, kinsay registered owner din. Now, ang registered owner, mo dipinsa po, dugay ko naman na nabaligya. Di ay ako ang deed of sale. Mo po na yan dipinsa. Taon-taon, ato ning ipasabot mga higala sa tua mga sukis kanginan. Wala mga pipila ka mga pahinumdom. Isyu sa masa.
balik na may gala diri sa itong panagkuyog sa programang Isyu sa Masa Samtang. 41 minutos na nikalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, I have a personal experience magud-ani mga higalang motor vehicle, no? Kato pag itong first nako nga sakyanan, katong Nissan Salon back in 2000, no? Moto giuna na akong sakyanan. Karon gibaligya nako. Gibaligya po di ay sa nakapalit sa lain. Nakaenkwentro mga higala og vehicular accident. Nga siya ang sad-an kay ang nag-drive hubog. Pero ang naa sa certificate of registration ako pang pangalan. So niagi na siya isa ka tao una dito sa tao nga maoy naka disgrasya sa kining unit. So ang netabo, nasumon ko. Kasi siyempre ako ang registered owner. Sala po ito na ako, kaya nagtanga-tanga po ta. Nga dapat di ay, pag ibaligya nimo ang unit, nga nakapangalan sa imuha, kali paminaw gin mo ha, pag ibaligya gani nimo ang imong motor vehicle, imong unit nga nakapangalan sa imuha, dapat ipatransfer nimo sa buyer. Kaya simba ko madisgrasya na, dili lang mga higala ang driver ang maapil da o katong buyer. Appeal ka because you are the registered owner in the eyes of the law. Ikaw may tanawon mga higala na dito sa kuan, mo pangalan na dito sa kining registration. Di ba? Imo man pangalan na dito, ikaw ang masumon dito. Kung ang kinahanglan, imo jud siyang i-transfer. Pero naman go'y uban nga, okay na ni boss. Okay na ni ma'am. Kami na bahala ni. Pirma ka lang direct open deed of sale. Unya, open deed of sale, gidisplay, gipalit og lain. Pag abot ito, wa ganahe, gibaligya og lain. Ang naa sa CR, imo gyapong pangalan, na-disgrasya. Wa na gani ka kailan, kinsay na ka-disgrasya, kay wa, man kakailato nila. Diba? Pila na ka buyer, seller, buyer, seller ang niagi. Wa pa ko kailangan na. Dugay ko naman ang gibaligya. Actually, that is a matter of defense nimo. I have a deed of sale. Karon kung ay mo ang deed of sale, wala marehistro pa gyud. O nawala ang imo ang deed of sale, saan na ron nimo? So, that's for the safety mga higala pod, sa kining gitawag nato mga owner nga magbaligya og sakyanan, labi na motorcycle. No? Litan. Ang motor, nadakpan, gigamit og pagpanulis. Gigamit sa DDS, nadakpan ni General Torre. Ang nakapangalan dito, DG Sweetheart, sa iyahang CR, patay DG Sweetheart. Moingon si DG Sweetheart, dugay ko na nagibaligya kang John Bersamin. Moingon po si John Bersamin, dugay ko na nagibaligya nga to kang Kwan, Chip Dante. Saan na ron? So, bahala na mo kinsa na inyong ipambaligaan diya. Maana man ang abogado. Ang amo adi kinsa registered owner nga ni-reflect din sa CR. Mao ni ang amo ang pasumunan. Kay ang iyahang pangalan mao may nag-reflect dere, gigamit ang iyang sakyanan getaway car. Di ba? Muna himo ni General Torre. So, actually that's for the safety mga higala sa kining registered owner nga kinahanglan pag mabaligya nimo ang usa ka motor vehicle, dili lang motorsiklo motor vehicle mga sakyanan, i-transfer gyud na, ayaw sugot, ayaw ihatag ang posisyon sa unit hangtod dili matransfer. Kay simbakog madisgrasya na, you will be held liable on that very ground. Kulpa contractual mga higala. Ikaw ang nakakontrata nga dili yo dapat madisgrasya tungod kay ikaw ang registered owner anang sakyanan. Mauna ka importante. Kaya labi na ka ng mga buy and seller na mga ahente diha kusog kay mototsar. Ay ka problema ni boss, ay ka problema ni ma'am. Pirma lang diri ma'am, open deed of sale. Unya kauman taga imig valid ID kay mong ipapotocopy. Mao ra man ilang pangayoon. Kaman sila na mo fill up dito. Kung kasi gusto mo makapalit ani niya, ilang ipatransfer sa pangalan, sila na mo fill up dito niya. Ni pirma na ka dito sa open deed of sale as registered owner, tapos na mga higala ang boxing. Problema, wa matransfer pa sa pangalan ngadto sa buyer. Na-disgrasya karon. You will be surprised. You will receive summons.
patay ka din na. Well, again, mo na mo dipinsa ang yung deed of sale nga dugay naman ang wala sa kuha. No, nabaligya man na. So I am no longer liable. So, may nga po itong nakapalit nga dili man ako registered owner, mo po na mo dipinsa po. To resolve that issue, balhin daw matod mga higala sa LTO. But actually, uhaw pa mga higala ang LTO karon skamil pag-abot sa kwarta kay perting dakuag SOP daw kang Baygor Mendoza o sa ubang mga opisyalis mga higala dito sa ibabaw. Muna nga, og di daw luoy kay ako naluoy ko sa mga direktor. Kay kung di daw ka makahatag, floating. Floating ka na yun. Ilisdan ka na yun o ka na kusog mga hatag. Nga opisyal. Floating ka. So luoy ang mga direktor karon kamas-kamas mga higala. Ang tag 50 tong unang SOP sa registration gihimo nag 200 karon kay patinda ko sa apsunon kada bulan dito kang Baygor Mendoza sa iyang mga kaubanang opisyalis. Paita. Mauni na kabahog never mind mga kaigsunan. Taon-taon, balik ta man lamang pipila ka mga pahinomdom. Sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Balik na mga bay. Dili sa ito para kuyog sa 90.7 Love Radio. Siyempre pa, issue sa masa. Ang inyong hangi paminaw. Good morning din ha kang Gilbert Bacalya Tabay. Sa may Balyok, Talomo. Yang asawang si Alice, igsuon nga si Judith Lingaw Kaayo. Mga senior na imuhang programa, John. Regards. Oy, mga senior ha. Thank you so much. No? Grabe ning senior. O imong bugal-bugalan ni, makagaba na ni. Unyag imo hapon ning ayuhon. Grabe ni siya o grasya nga mahatag. So, importante kayo ng senior. Revina Balyok Loma. Good morning. Si Treb Israel. Mayang buntag, avid listener ko sa imuhang programa Permi, diri sa may country homes, Lubugan. Si Sir Ray Alag, napitan ni sa may Bangkas Heights. Ako aning teacher sa high school. Pero nag-teacher ni siya, 16 anyos pa. Kaya siya mag-teacher, guwang na dahil na, dili, bata pa ni. 16 anyos pa na, underage. Nagtudlo og mathematics sa Davao Central College. Diin ko ni graduate og high school. Ask ko lang if naa ka ba idea kung madayon ang barangay SK election. Kanang taon-taon, ato nang isgutan. Naanas kamot karon sa Malacañang. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning. Timbaya lang. Di napita sa may Rizal Extension. Ato ang dakbayan sa Davao. Diri sa ta mga higala sa nindot ng isgutanan nato karon. Ang istorya sa sabong. Nahimo rong kontrabida mga higala si Senador Grace po sa mga sabongiro. Kay siya ang nangulo og nangusog nga ipaundang na ang sabong din his Pilipinas. Kay violation kuno ni sa Animals Welfare Act. Sama ng paaway sa kabayo, sama na ng paaway sa iro, iring, sa pala diyang away din na. Matiguang, maingon ba na sa mga bata kaniya to basta mag-away ng magsuon, bura man mo irog-iring. Away man. So, kanang away sa irog-iring, natural na. Kanang silo-silo sa mag-asawa, o bana, kanang asawa bana, magsilo-silos, natural na. Kaysa kabayo, o magpaaway o kabayo, pasiloson man ng kabayo mga higala, aron magbugno sila. Kaya og walay bay nga ilahang silo-silosan, di man po na magbugno ang kabayo. Pero naay mga lugar nga gibawal na siya diri sa Pilipinas kay Animal Welfare Act kuno. Onya, naapoy ningon nga dili pwede nga dili may magpaaway og kabayo kay part na sa amuang kultura
ilabinangan ha sa mga lugar sa IP. Sa ato nang isgutan, kaning gitawag og culture versus law. Kinsa mga higalay mag-prevail. Karon, diri sa ta aning pagkakontrabida kuno ni Senadora Grace Poe sa mga sabongiro. Kay kanila bang sabong, grabe ra mag yun mga higala. Daw uwag nga nagtulo-tulo. Basta na kondisyon na ang manok, di na gyud papugngan. Itari yun. Di gyud mapugngan, itari yun. May kondisyon na kay ni. Di pwede nga, di na to itari karon kay kumuop ni. Iskabulan na po na itong pabuton, ikondisyon na po ni. Ano ba? Oh? Now, actually, ang sabong mga higala, mo ni sayop sa uban nga wa makasabot sa sabong. Ang sabong manggod, I should say, nga it plays a very important role in our economy nowadays. Because this is not just a simple gambling vice mga kaigsuunan para sa mga Pilipino. Aside nga nahimo taning kultura nga na-adapt nato gikan sa mga Espanyol, it plays a very important role in our economy. Why? Because it generates income and it generates employment opportunity o business opportunity. So pag naning income opportunity, business opportunity, employment opportunity, taxes opportunity because of income. Diba? Pag na-income, na-agyon na taxes. Mga higalay standard policy sa gobyerno. Any income that will come into your position, either from illegal or legal, it is always subject to tax. Di ba? Mao man ang nasa to ang balaod mga higala, mao man ay natagik sa to ang tax law na to. So, pag na-income, na-tax. Pag na-tax, buhi ang gobyerno mga higala. So, anong imuhamang patyon ang sabong kung dako kayo ang tax nga nakuha sa gobyerno? Ha? It is tantamount of killing. Aning, ano ito panultion ani? Gatong, you kill the ghost that lays the golden egg. Di ba? Sa derby pa lang daan, dagko kayo ng mga taxes mga higala. Pwera lang anang tigbakayan. Kay part na sa culture, pag naipista, pag nairaw, naisabong-sabong, kaya ang makakwarta na, ang mga intel ragyod mga higala. Intel sa IDG, Intel sa NBI, Intel sa kuan ug mga bagman, police station, region, city. Kay mo man ay kusog kay mangayo ang mga tigbakayan, di man na sila pwede mangayo mga higala din na sa madagkong sabungan nga lehitimo nga nag-operate. Bawal man na kay nagbayad man ng tax. Now, daghan kayong mapagan aning trabaho ni Grace Poe. This will make her as unpopular senator mga higala, labi na karon. Nahuraw, natandog na ang kalibutan sa mga sabungero kay naa na sa third and final reading mga kaigsuunan ang sabong. No? Naa na sa third and final reading ang sabong nga iyahang walaon dinhi sa Pilipinas. Ang rason is violation kuno sa Animals Welfare Act. But pasabot, iyang amindahan ang Animals Welfare Act o iyang i-include nga crime ang pagpahiluna mga higala o sabong. Actually, ang sabong, generally, it is prohibited. But exception mga higala, if it is permitted. Mao na siya. Kay gambling man ang sabong sa original. But nowadays, that is no longer true because it becomes part of our economy. It provides employment opportunity. It gives income in a form of taxes and business opportunity. Now, usahan na yung mga higalang business opportunity. Daghan. Kanang mga farm din magbaligya. So, na ay business transaction nga naitabo. Ang mga pagkaon, tambal, vitamins, mga accessories, mga higala, nga ni usbong, those are business opportunities. Employment opportunities. Alangad to sa mga naghimuan sa mga gapper, mga caretaker, mga usapa na din na.
Maghimo ang mga tari, daghan siyang mga tao din. Those are employment opportunities. Taxes during derbies. Kaning mga feeds. Mga paktorya sa feeds, mga paktorya sa pisi, mga paktorya sa tari, mga bakal din pang himuog tari. Ug uban pa, mga tambal, mga vitamins. Dili makasulod mga higala sa Pilipinas kung wa ni mga taxes. And they cannot operate business without paying taxes. So, parting dakuan ni mga higala, because ang sabong, dili lang siya ordinaryo mga higala nga sugal. It becomes an institution because sa kadako sa iyahang nahatag nga impluensya, sa kadaghang aspeto mga higala sa negosyo panginabuhian, masulti nato nga ang sabong usa na siya ka institusyon. Dili ni mo pwede na ingno na iundang na kay violation sa Animal Welfare Act. Di ba? Now, unsaon ta na rong mga nabuhi din na sulod sa bungan. Mga janitor, mga Kristo, mga kuimi, mga announcer. Ano may announcer po sa bungan? Mga manindahay din, negosyo may galag, kakanin, kape, guban pa. Bunas sila una mapiktuhan. Kaning feed sa manok, mga grains, vitamins, mga tambal. Usaon tani sila kaning magtrabaho aning mga agrivet. Napamay mga kuan dyon. Baboy, baboy, na ay mga itik, na ay mga iring. Pwede pa sila na dyan. Remember, pangutana mo din agrivet unsay pinakakusog nila nga sales. Pagkaon, tambal, vitamin sa mga manok. From 60 to 70% sa ilahang sales mga higala para sa mga manok. Fighting cocks kasagaran. Gika sa breeding, paingos conditioning mga higala. Ingon anak kadako ang pie. Aning fighting cocks nga ipaundang ni Grace po pag-abot din sa sales anang mga agrivet. So saan ta na ron? Kaning mga manghimo ay tari. Good morning na kang Chong o kang Paa. Kang Boy. Wa na sabong. Saan ta na? Sama ni sila. Himuon na to ni sila gun for hire. Wa na sila trabaho. O sa pagdagan sa ato, samot na. Actually, karon ang sabong, mauna lang usa sa mga nagpadagan mga higala sa ekonomiya. Local. Tungod ang mga mag-uuma, mahalin ang ilang mga mais, mga grains nila, tungod sa kakusog sa sabong. Pati pakpak mais. Halin, tungod sa sabong. Nang pakpak mais ba? Himuon man na, ibutang man na dito mga higala sa kanang kakaanan sa kan para mo kusog kayo, muligon ang paaw, tiis manok. Kung wala sabong, kanang palak mga galas mais, wala na dauban na. Himuon lang may panghaling. Pero tungkol sa sabong, nagamit pa siya mga gala, nakwartahan pa sa mga mamaligyaig, anagon din as bangkiruhan. Di ba? Good morning din na. Ang kanhi konsyal Edgar Ramos, Edgar Antisado, Ibuyan. Diya, sa iyang bangkiruhan, tanawa na diya. Why na usik? Why na usik? Ito una, ilabay lang na. Duwag-dungag na dito mga galas, basuras Carmen. Karon, kay na sabong, naidiyahan. Gamito na inis mga sabongero, kay botanik kaskasanan silang manok, magkondisyon sila. Halin! Ang pisik na ito, pira na may mahalin anang pisik. Hikot kanding, hikot kabaw, ihikot sa asawa mga higala nga, perti kayo baba, or hikot ba na nga laagan. Pila na may mahalin na. Pero tungod sa sabong, pertindaghanang manok, kinahanglan taso ng pisi para dili mapaul kulira. Diba? Para makalupad-lupad yun pag-ayos tipi. Daghan kay pisi kinahanglan. So, mas dako ang demand. Mudako ang demand. Mudako ang business transaction mga kaisunan. Tambal sa hayop sa baboy, kanding. Atong una, kana na mag yarok-yarok ang mga tambalan na. Mura nang inaanglan, pati vitamins.
Karon ang manok, kay kinahanglan man gyud kondisyon nun, obligado permi mga higala. Ang tag-iya nga mopalit. So naay business nga nahitabo. Naay na open nga mga agreement. Niko ang business permit ug uban pa nga mga permit ni bayad sa gobyerno. Kada sales nila naay bahin ang gobyerno. No, gipaundag na ni Grespo. Pwede dako ang mawala mga higala sa gobyerno. Walang niya makita na, ma-appreciate because halos manggod, indirect ang nahitan. Dili diretsahan ba nga, hatag na mo ning tax, dili manggod nga naan. Indirect. So tungod kay indirect mga bay, daghan siya proseso, daghan siya nagian. Tungod kay indirect siya, daghan siya nagian, daghan ang mapektuhan kung ipaundang na mga higala. Kaya kung sugal-sugal lang, wala may problema. Daghan kayo mahimo sugal na ibaraha. Mga nakay ang anay, pustahan, pila ka buok laki, pila ka buok bae. Baka, pustaan, anak, isang kabayo, kabaw, laki ba na, bae ba ng anak? Daghang pwede mahuna-huna ang pusta kung magbaha. Kanang bottle water, lumbaan na yung kasi una maabot dito sa tumoy, paano sa kanal? Pusta na Daghang kay mahuna-hunaan mga higala kung sugal lang. Pero ang issue sa sabong is more than sa sugal. Panginabuhian, negosyo o ekonomiya mga higala ang naadinhi nga karon gusto ipaundang ni Grace po. Kay iyaha mga higalang gi-amindahan. Ang gitawag mga higalag kining Animal Welfare Act. Inahatay Cockfighting Code of the Philippines. Subuot mapasabot, ipasupersede niya mga higala sa Animal Welfare Act ang kining gitawag nato og Cockfighting Code of the Philippines. That is also a law. Diba? So, kung magbagaan ay ang pariho balaod, pariho hinimo mga higala sa Kongreso, which shall prevail? Diba? Kaysa pagpanday manggod sa balaod mga bay, na ay mga konsiderasyon. Like sa paghimog mga executive order, mga memos, mga bay, there is always a reason behind. O kaning mga rason ani mga higala, naka-confine aning ako ang ipangsulti. One, it must be of national interest. National interest because it concerns or its concern is national security, public health, o unsa pa din. Basta naka-confine sa mga ingon ana mga higala nga issue, mamahimo nga valid mga higala ang balaod. Mamahimong valid ang mga issuances sa gobyerno. Di ba? Mamito nag-question nato na mga higala. Magluya na yun ang task force sa City Beatrice Davao. Kaya wa na mga higalay mapangwartahan. Kung maundang ni sabong. Mamito nang gi-question nato ng City Bet din. Wala may bird flu. Aron i-justify ng inyo ang checkpoint anang mga manok. Kaya kung may bird flu unta, mahimong valid ang order nga it is grounded for public health, public interest. Ang inyo lang gikuan, precautionary ni kay basin na bird flu, basin. You cannot rely on the planning statement alone. It must be imminent. Kung precautionary na, it must be imminent nga, sure bul yun ta, nga naagi bird flu nga may tabo, mamitaw na, kinahanglan siya, imminent. Sigurado ta kay, unsa man ang imminent. Halimbawa, ato ang silingang lugar, na bird flu dito. So, siyempre, mangandang punta din Bisag ang bird flu, wala mo agis checkpoint, niagi dito sa ibabaw. Kay langgam ang carrier mga higala. Mangandang punta din Pero wala may ingon anang balita matod sa Department of Agriculture. Nga nung magsigi man mo checkpoint gyud niya. Mao mangyapon inyo mangyapon palutson kung matag og sa kagatos. Di ba? Sa tuwa pa kanang inyo hadi nang gimo, binuang gyud na. No, dako gyud na siyang binuang now. Atong balikan.
ang sabong industry, mga higala, it is not about gambling nowadays. Maybe before, about culture, about pride, kay padaghanay kwarta dito, pakuyaway mamarada. But this time, we have to consider the bigger perspective, mga higala, as an institution. It is already an institution. Kano saan mo masulti ang usa ka butang nga nahimo na siya mga higalang institution? One, paglabay sa panahon. Saka dugay na, mga higala. Second, iyahang contribution. Ngadto sa publiko, dili contribution lang sa usa ka tawo. Ngadto sa kadaghanan. Sa gobyerno, sa mga tao. Third, it has been a practice for so long. So, nahimo na siyang institusyon. Gidawat na siya sa mga tao, mga higala. Hasta mga taga-simbahan. Dili man diritsahan, mga higala, nga gidawat nila ang sabong, pero ang kwarta nga nidaog, nga nadaog, gikan sa sabong, mudawat man ang simbahan, di man mangutana ko sa man gikan ni sa sabong, kaya di ko ni dawato, may pangutana ang simbahan, dawat man pirmi, subot pa sabot, dawat ang simbahan, anang sabong. Ay, naku. Di ba? Si Grace po lang, ang dili mo dawat, mga higala, anang sabong. Lisod kaayo ang panahon. Unsaon na to niro mga nanarbaho sa farm. Kanang naghimo din hag mga pisi. Kanang naghimo din hag tari. Ang mga Kristo, mga mananari. Ang mga handler, mga gaper. Ang kanang mga namaligya din na sabungan. Unsa ihatag ron, mga higala, sa ato ang gobyerno sa ilaha nga panginabuhian. Ngising-ngisihan lang na nato. Engineer Jojo Enrina. No? Randy Lala Lanit. Good morning. Mabugnaon nga kabuntagon. Diya sumay matanaw, Davao del Sur. William Mendoza. May buntag na mo dinayam. Di ba? Usaon na nato. Ug labaw sa tanan. Usaon na lang na sa sitibit. Kung wa na sabong, wa na muagi din ang manok. Wa na din ay makungkuhan anang checkpoint sa task force. Di ba? Usaon na lang itong mga playboy nga mga sabongero. Wa na ikalibay silang mga asawa nga muhawa silahang balay kay manabong. Kahuman, lahi day nga sabong day. Kadto di ay gitawag mga higala og one cock derby. Taon-taon, balik taon, manlamang pipila ka mga pahinomdom. Kalaro. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali,
pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito. Alright, balik na may kala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. Lilihan yung orasan, basig nalingaw na mugtamos ginhawa din na sa tuang mga isgutanan karon, no? Labi na mga sabungiro. 2 minutos na, human ang alas 8 sa buntag. Jovinal Borjos, good morning. Si May Jolie Lasaga, good morning din na ma'am. Kanunay yun may naminaw sa radyo. Salamat yung kayo ma'am. Hinaot ming makasatisfy mi sa imuha. Usay mga concern ninyo din na ma'am. Ipadangat lang diri. No? Kaya wag din may lain din ng agenda satisfaction. Although daghang nag-comment nga taas kayo nga to ang commercial din o diha magud may nabuhi po. Sige lang. Wag o pamanta din 2 ka bulan kapin pamanta, we will make a kuan siguro, no? Adjustment later on mga bay. Aning ato ang commercial placement puhon-puhon para tuloy-tuloy ang ato ang discussion din sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Alright, 13 minutos. Human ang alas 8 sa buntag. Rowena Rodriguez, ma'am, good morning. Watching from Tagakpan. Tagakpan siguro ni, no? Tagakpan. Alright. Pride. Dili lang ni istorya sa chance or chances. Istorya na ni karon mga higalang panahon na sa tiyan. Ang mga sabungiro atong una, maadto lang dito kay maglingaw-lingaw. Karon lahi na mga higala. Ang mga sabungero mosod sa sabungan kay mga warta na. So, pait na yun ang panahon. And they look the cockpit arena mga higala as savior sa ilahang kagutom. Mato sa sabungan na una, daghan kayo kwarta dalon. Ang mga Kristo. Ang mga sabungero. Pero karon mato sa sabungan, labi na kini mga Kristo, di magdalag kwarta. Ultimo pambayad sa pulta, magpalibre mga higala. Kaya ang rason, kung magdado siya kwarta daw, na tendency nga mapili ang niyang kwarta. May namusod sa sabungan, way kwarta, kaya na tendency iniguli, makadala og kwarta. Kaya kung di siya makadala kwarta iniguli, bot pasabot, tabla ra siya. Dili siya pildi mga higala. Di ba? Kuya, pilosopi ng mga sabungiro. Labaw sa tanan ang mga sabungiro. Di na daw makahuna-huna mga higala og pangdidang. No? Masaligan sa sasawa, kaya mo concentrate og himas sa manok. Gwapo baghipo ang manok. Para inig fight sulod sa roida. Nagay chance nga mo daw, kay gwapo og hipo, kay sige gimonitor, sige ginahimas. Muna'y alibay sa mga bana nga palakiro. Nga manok ra ang gihimas. Pero ang tinuo di ay, ang ginahimas, ang mga manglastuhay di ay sa sabungan. Agaray! Nakagets na Manong Rapi Pintespina. Good morning din. Si, kuan, di anis Lubugan. Manggahan ba ni Lubugan? Si, Dante Hinlo. Certified Handos Coffee User. Uy, kumusta na ba mga Handos Coffee User na to din na? So, nagipangbati ninyo, paik yun siguro, no? Mantinan na lang siguro sa mugloy-aloy adin na. Si Kwan, Alan Kwan. Ba na ginaugma? Dili pareha ng uban nila nga may baliki, unya. Sa sunod simana pa di ay mga higala. Wa pagi klaro mahuman sunod simana paita.
Kaya kana ra bang tailoring kuan ba yan na kanang more on personal ang relationship ba? Ha? Personal ang relationship. Oo. Ano bang unsam din mo hang sakang ay dapat kuan yun eh. Kanang ipapuok yun na to para hubag kaayo ini suot nimo aning akong gi-repair nga pantalon. Ha? Kanang sakangan ba kanang crotch ba? Ipapuok yun para hubag kaayo tanawon. Kaning hips ato ning ipapiting kayo mamuls kay ka og sampot ma'am ato ning ipapiting kay para ma-appreciate good sa mga barako para makakita ang mga barako magtulok-tulok yung laway kuyaw mo na kuyaw nga mga tailor mga sastre mga higala maayo mo pahaom-haom ba nya paspas mo trabaho dili langay-langayon ang trabaho kana mo na pangitaon yun nato nga mga tailor or mga sastre mga kaigsuonan. 17 minutos na, human ang alas 8 sa buntag. Karon taon-taon, balikan taning istorya aning sabong nga gusto na walaon ni Grace po mga higala din sa Pilipinas ipaundang na ni. Subot pa sabot, yan ang ipascrap ang gitawag na to og cockfighting code, amindahan ang Animals Welfare Act. Ato ni mga galang balikan o niya ato ning salsalon og ayo apil na ning issue mga gala sa ato ang gobyerno man lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and/or payments and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10, and must have equal amount on page 2, Part 5, Item 39. And now you're ready to click Validate and Submit. Take note,
Make sure you have a stable internet connection for the submission of the filed return. The confirmation receipt will then be sent to your valid email address. And that's it. What are you waiting for? File now! Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Saya po inyong alagad, bata-bata June Bersamin. It is 90.7 Love Radio. Now, dirita, aning, ato lang ning tibawaso gamay ning sabong, kay naman ko'y nangutana sa toa. Kung institusyon na dyan, kasi may apektado yun, ana, daghan lagi, no? Dili lang mga breeders, mga, kining, mga aktual sa bungiro, o tipagasiugda din na sa kining sabungan, management, dili lang. Ang mga trabahante, ana, no? Gikan sa gapper, handler, mga janitor, grass cut, palit patag medisina, kaya di madalag grass cut, isprehan nimo, adto ka dito sa tindahan, anang mga agrivet, supplies, palit po ka dito mga vitamins, mga feeds, mga antibiotic, no? Daghan, pan-disinfect, daghan kayo, involved mga higala. So kung mawala ng sabong, wala. Labaw sa tanan, kung wala na sabong, wala na ng mga gwapa kaayong manglastuhay din nga maglibot-libot, mingon dayon nga, sir, unsay atong number, sir? Paborito kay sa mga puntos, labi na ng mga buwagaw kayog buhok. Agaray. Labi nagdauga na ang puntos mga higala sa sabungan, kanang mga buwagaw buhok. Agaray. Delikado na. Oo, halos magsabak-sabak na sa imuha. Ha? Si Tate sa Saldoa Rodriguez, good morning, shout out, watching from Barangay Tagakpan. Ayan, good morning sa inyo mga taga-Tagakpan. No? Basta daugan na yung puntos, painom-inomon dayon o kanang soft drinks, palitan dayon o kanang pumilo mahigala nga pinanitan, kundili apple, garay. Mingon dayon nga, bulag man ko sa akong asawa. Ingon po rin itong manlastuhay nga buwagaw kay buhok nga perting humuta. Bulag man pugos kong bana. Uy, ang bana na ko, may klaro. Tricycle driver naman, gamay magkag-income. Garay! Disgrasya na mga higalang kaugmaon diha. Now, so much, ugma. Kay dako pa kayo ni may higala ning hisgutana ning sabong nga gusto ipaundang ni Senador Grace po. Dili sa ta, magpa-international sa ta. Kay basig na ay mga bana ron diyang nagmata og morning. Ang Dubai mga higala, i-capital city sa United Arab Emirates, UAE. UAE. UAE may tawag na nila. Nagapagawas og kamanduan karon nga ilahang panglunggubo ning mga beach spacer, mga boarding house, nga gipangpuy-an ani mga transient mga kaigsunan. Meaning, sagad ani mga langyaw. Kay kanimanggong Dubai, mo gayto ingon atong usa ka OFW nga kung gusto ka, ikaw Pilipina, kung gusto ka mo tilaw og lain-lain nga laki adtog Dubai. Kay lain-lain ang laki dito, makaengkwentro kag Arabo nga bangason, ay Arabo nga upaw, na ay Turkish, na ay Amerikano, na ay Asian, Chinese, kaning mga Orientals. Tanan, na inaong dagway dito ni Bin Laden. Parte naghanag laki dito mga higala sa Dubai. Adto ka dito. Karon, nakahiring na siguro mga higala, ang Dubai still a Muslim country. Taas pa mga higala o preserbasyon aning moralidad. And probably, that prompted the government of Dubai nga pangrundahon mga higala ning mga boarding houses o mga bed spacer nga diin sagad na hitabo ning mga karumal-dumal mga higalang immoralidad, pagluib, pagtaksil, kay dili gusto kuno ang gobyerno sa Dubai. Nga
nga kaning mga transient nga ngadto dito, including ang mga Pilipino, nga himuon mga higala og yuta sa pagkamaluibon ang syudad sa Dubai. Himuog yuta sa mga maluibon. Mao ni nahitaboron. Ang Dubai na himong yuta sa mga maluibon. Kay ang mga nangadto didto nga walay Paris, ang Paris na bilin sa ilahang mga nasod, ilang gipuy-an niadtog Dubai, nilangyaw didto, nagluib sa ilahang mga Paris. Mo na nga ang Dubai karon yuta sa mga maluibon mga nagpitok-pitok ng akong amigo nga ang iyang asawa to as Dubai. Kay matod pa mga higala sa report, ang kanang mga beach spacer, ako di ko mutuo kaniadto, na ay amigo nako nga nakatrabaho sa Dubai. Ningon siya nga, kanang pakighilawas dito, John, sos ginoo ko. Dito may nag-story may sa labi at una sa ABS-CBN, bisita sa sko. Grabe dito. Dubai, ang pagitan ninyo, babaeng lalaki sa usa ka balay, ang pagitan ninyo, muskitero na. Wa na pakialamay, magkuo mo ditong malong, magkuo mo ditong habol, magbinigwasay mo dito. Grabe ng Dubai yun. Usara yung boarding house, bed spacer lang mga higala, muskitero na pagitan. Higda mo tanan niya, bahay laki, bayot tumboy. Ang samukan gino kayo kanang bayot. Kaya bukalit nagpangamang ato sa mga laki, mga higala. Mahugyaw daw ang ilahang pagkatulog. Samukan lang kayong bayot, di kagwanta. So, ang gobyerno karon sa Dubai, gipangrunda ni tanang mga boarding house nga gipampuy-an sa mga transient. Pag madakpan ka dito, istrikto ang ilang balaod. Dapat magbulag yun ng lalaki babae. Ano na itong patakaran? Muslim kuya istriktong Kristiyano, mas istrikto patakaran pertaining to morality ang Islam. Sa laktod ng pagkaistorya. Klaro-klaro pagkaistorya. Karon, nahimo naman ang Dubai daw hinuon mga higalang yuta sa mga maluibon. Kay tanang mga nagluib silang asawa, gluib silang bana nga nag-abroad, dito sa Dubai mga higala. Dili Dubai ba ya? Aningon ang asawa nga anak ko sa Dubai. Nara diya sa bye-bye mga higala din. Nagtaban og ang tricycle driver. Dubai yun, kanang Dubai. Nasod. Sa United Arab Emirates. Kay dito di ay, matod sa revelation sa ako ang amigo kaniadto, muskitero rin pagitan. So grabe ang immoralidad. Ang ako ang isa kahigala ningon nga, di man ko mabalaka, anak John. Nga di man ka mabalaka. Nga imo ang asawa naman sa Dubai. Nga di ka mabalaka. Stay-in man ang akong asawa John. Wa man nag-board ang akong asawa. Lagi, stay-in ang imong asawa sa iyang amo. Pero ang iyang uyab, nag-board man, dalon man na siya dito sa boarding house, dito man na siya, kalad-karon og ayaw mga kaigsunan sa kalipay. Patay. Pag-ingon ako, aksyon siya pang luspat. Tama, no? Imong asawa, istiin sa amo. Naamanay day off. Unya ang iyang uyab kay na ay boarding house, kay nagtrabaho sa factory. Nagtrabaho sa hotel. Ayan, patay. Nya ang ilahang day off Domingo. Asam na sila mangadto. Dito sa boarding house, mga higala, sa iyang uyab. Ingon ko siya, tama, no? Imong asawa, istiin, pero ang uyab na may boarding house. Atay kang bata ka. Unsao na lang na. Ma'am Dahila Bermoy Basan, good morning din na. Pakisyan out sa may Inawayan, Santa Cruz, Davao del Sur, labi na kay Kap Dani Bakyal o Kangping Pantinokple, taga Tambungon, Lasang, Bermoy, Tambungon, Lasang, Bermoy family, Dahilas of Inawayan, naminaw o nagtanaw sa imuhang programa o si Engineer Jojo Enrina di mambuntag po. Ayan. Di ba? Kamo karon, mga bana ninyo, mga asawa ninyo, monitorag yun na, no? Kay mauna, basing madakpa na dito sa Dubai, nga naglumlom dito sa boarding house. O kaning mga boarding house nga partition, pero ang partition lagi, muskitiro ra mga kaigsunan lagi daw.
So, kung bation karog kahidlaw sa imuhang lawas ng kinaham, manguhit ka ra dito, imo ra nang ipalusot ng imuhang kamot nga. Ha? Unya katupod, ang imong gikuhit, uhaw pa pud sa kamil, kay ang iyahang bana, iyahang gibilin. Ikaw, uhaw po ka sa kamil, kay mong asawa, imong gibilin diri sa Pilipinas, nagkita mo dito sa Dubai, na, unsay mahitabo kahana? Alang-alang magpinikatay ra mo. Oh. Ha? Magpinikatay ra mo diya sulod sa moskitiro. Ay, nako. Nya, ang ilang huna-huna mga igala, daan na sila sa planetang Mars. Wa naggoy makasaksi bisag unsay ilahang buhaton. No holds bar. Grabe. Bisang pagkadaghan sila nakasal diri sa ilang ipambilin nga mga Paris, naana daw sila dito sa Dubai, wala na'y makapugong nila. Ang ilahang team song dito, nothing can stop us now. Grabe. Mao na, dili ta gusto. Kana lagi untang gobyerno gapo yung basulan. Kay kung plastaron lang yun, dapat ka na mga minyo, di na yun na dapat tugtan nga mag-abroad, nga mabulag sa pamilya, kay mabungkag yung pamilya, mabulag sa bana, mabulag sa asawa. Ang tugtan lang mag-abroad, ka na mga single. Oh? Kana mga nagminopos dyan, kana, pwede po na. Pa-abroad na mga nagminopos. Sa pa may madaw-daw na to ang mga nagminopos. Oh? Sampag mga paslot na ila, na may pamilya siguro mabungkag, wala naman na, nagminopos. Oh, pero naagya po yung lalaki, mudaginot anang nagminopos, oy. Oh, magsigilag dala-dala mga higalag use oil. Saan mo na ni mong use oil? Naman kuy uyab, minopusal na. Use oil de yung tirada di ay, Use oil. Bitaw, kani ako, kaya ang tinuod yun, kanang minyo na, niya mo abroad, dako gyud ang chance. Kay kanang long distance relationship, wa gyud nay kasiguruan mga higala. Ha? Madugay lang ganig uli ang bana niya mamonitor unsang orasa tig uli siya tagdugay gyud mo uli. Kamango naman gani ni kumpare mga kaigsunan. Ako ang istorya tinuod. Wala ni limod-limod, nahitabo ni siya. No? Kay nung dumatong diya sa Digos, kanang naikwari dadaplis karsada ng 3 de Mayo. Oh, di ba? Ang iyahang bana nagtrabaho, construction, kada hapon muli yun. Construction ang trabaho. Pero nakasiling ang dokirok. Unya yung asawa manyakis. Unsay gihimo? Ha? Dito atong porsyon sa bungbong nga natabunan mga higala ng punuan sa saging dapit. Gibusutan. Dito ipalusot ang iyang kinatao niya, ang iyang asawa mga higala. Iplastar po ang iyang kinatao dito sa bongbong, murag abat. Ga tuwad-tuwad o naghayang-hayang mga higala, nagsigig id-id anang bongbong, kaya ang bongbong gibusutan po na sa iyang kumpare. Anawa na dito. Grabe yun na yung uwag na. Kana pang long distance relationship, tuwa dito sa Dubai. Tuwa dito sa Saudi Arabia. Tuwa dito, asa pa ng mga lugara, mga higala, nga parting daghanag temptasyon. Kaya wala ka. Kabalo ka, ang kanang relationship, dapat intact permi. Kaya kung mahawang na siya, musulod na yun, si temptasyon, ana. No? Dapat huot permi na siya. Kaya kung imo nang tugtan nga mo, luag gamay, musulod ang temptasyon, ug di ni kagwantarong isa, bungkag pamilya. Di ba? Mayroon na ng uban nga, kanang mga hipokrito ba? Muna'y bahala siya. Bahala siya. Nga ikaw man ay kawawa na yun. Kapag nagkuha ng aibag ni mo, sige ng kaghilang niya. Sige ko na wala. Gidumog na puturon ako ang asawa sa bangason nga ramo. Agaray. Ito na puturon sila nagbinigyan na is boarding house. Di ba? Ako, kani akong istorya sa niya. Dili yung binastos, dili ni ingon espekulasyon, pero tinuod ni netabo. Sa ako ang 30 katuig mga higala sa broadcast.
nagkalain-lain nga mga problema aning mga OFW. Nasangguni. In fact, na ako'y kauban na itong una. Mismo. Iyang asawa. Di na mamonitor asa na dapit. Di na makontak. Wa na po mo kontak. Diba? Problema ko Problema kay ng long distance relationship. Bana gani, di gani makauli kay nagbaha ang karsada. Tua dito nag-out of town. Maghuna-huna naman ganing matay. Wa baka to gihuog sa akong kumpare akong asawa ron. Batan-o na ba akong asawa? Gwapa pa yun. Mamols pa yun. Kada gabi mag-sure ta magitog puo kaayo matulog. Diba? Labi na mo kontrata na mga higalag. Tagduha ka tuig, 5 ka tuig dito sa gawas. Layo kaayo. Layo pa sa Speedno mga higalag. Asa mo na napitan ng Speedno? Layo pa daw sa Speedno. Diba? O siya may tabuan na dito. Ako, more on practical. Based on what the actual happening, actually. No? Actual happening mga higala, aning mga relasyon nga sa mga OFW particularmente na, kini mga long distance relationship. Dapat dili yun alaw. Kanang gihimo sa Dubai karon nga panglunggubo ng mga boarding house nga gihimog salag sa mga maluibon, tama ra na. No? Di man yun na masiro-siro mga igalas gobernos Dubai, pero at least mapungan-pungan pa mga higala ang temptasyon. Kaysa pasagdan lang sa gobyerno nga magtinurjakay na sila din sa usalang kabalay tungod kay moskitero lang mga higala ang pagitan nila. Lalaki, babae, tumboy o bayot. Mura na mga higalag, Sodoma o Gomora na ng Dubai. Di ba? Kamo karon din ang inyohang mga asawa o bana na sa Dubai. Paulian na lang na ninyo. Kay grabe kaliberated ang Dubai. Mura mga higala o US. Ang ilahang huna-huna anang makighilawas mga higala, unsa ilang huna-huna ana? Exercise ra daw na. Exercise ra daw na. Napoy ingon, dili na exercise yun nang lugod lang. Napoy ni ingon nga, dili lang na nang lugod yun unsa man pod? Nanutpik lang. Nanutpik ra di ay. Maunay nakabahog tik-tik na to aning trabaho. Nanutpik, ipanutpik ra di ay. Kana mga higala, nindot na nga lakang sa Dubai government. Alright, tadad, balik tayo. Manlamang pipila ka mga painom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702RT. Alright, balik na may gala. Dili sa ito panagkuyog sa programa Issue sa Masa. Alas 8:41 na. Sa ito ang panag-uban-uban. Ato tibawas sa may gala oras. Naibilin. Sa ito ang panagkuyog karong buntaga kung sublion adlaw nga Miyerkules, Pizza 25 ning bulan sa Hunyo 2025. No? Ang kaning istorya may tungod aning gikalipay sa Saudi Arabia ang naitabong gera sa Iran o Israel. I-reserve tani kay burag
dako kay ni siya may gala nga diskusyon. Dili ni nato mahuman maalang-alang ni nato. Lisod manggod ang usa ka butang imuhang alang-alangon. Lisod. Ang usa ka butang imong alang-alangon lisod. Sama po na sa isyu. Alang-alangon nimong isyu, dili kay nimo ma-explain, dili kay masabtan mga higala sa tuwa baga suking tigpanubay. No, may nang naagyo tay enough time to discuss ani nga mga isyu. Apil na ning istorya mga higala nga ang testigo batok kang Pastor Apollo Kibuloy binairan man di ay ni Senadora Risa Hontiveros. Ang ambisyosa mga higalang senador nga gusto po di ay magpresidente sa tuang nasod. Ugma reserve tani, no? Ay di tani alang-alangon. Mura na pod gud gyapon nag imuhang asawa. Ayaw gyud nag-alang-alanga kay imo nang alang-alangon, maduklan jud kag luwag. Dapat kuan jud ka with all the preparation. Kay basin unyag magkuhit-kuhit ka nya kauman mapalong ra di ay dakong gubot sa kalibutan mga kaigsunan. Dako kayong gubot sa kalibutan. Again, good morning din na kang Say Ray Alag. Diya sa may Bangkas Heights, Turil. Ito ang dakbayan sa Davao. Now, atong balikan mga higala. Kanang mga istorya anang abroad. Daghan ng nangabuntis dito anak sa gawas. Nangabuntis mga higala. Minyo Davis, Pilipinas, nangabuntis dito. Ang ilahang diskarte, ipaampon nila sa mga single nga mga OFW ang ilang gisabak para inig-uli din daw sawaay ra gihapon mga kaigsuunan. Di man makabaloy ang banang nanganak pa kay di pa man mo uli mga higala diri sa Pilipinas kung nagtutoy pa ang bata. Muna, kamong mga bana, paminaw mo pag-ayo. Kana yung asawa nag-abroad. O niya, mag-extend gani, dili pa muli. Kana. Delikado kay na. Kay daghan kaayo na mga higala og nahitabo ngayon ana. Wala muli, nag-extend kay nanganak di ay dito. Di pa makauli kay nagtutoy pa ang bata mga higala. Siyempre, pag magtutoy ang bata, naigatas, makabalo ang bana. Uy, nganong naman kay gatas kadako na sa tong anak? Dili sa Pilipinas. Kay nakaanak di ay dito sa abroad. Mo na nga, i-extend ang contract. Every 2 years, extend na po. Another 2 years, tama-tama, malutas na ang bata, mga higala. Muli na, wa na igatas. Inigsimot sa bana, inigtutoy po sa bana. Kinapo ba bana, mututoy po mga higala. Wa na igatas matutoy. Di na makasulti nga, nakaanak siya dito. Mo na, pagkadako na sa bata, iuli na mga higala sa nag-ampon, di na magkabulabugay. Di na magkabulabugay. Kay ang dagway sa bata, bangason kaayo. Naong kaayo mga higalag Arabo. Mo din mong anak. Di man may bawa na na develop na ba ang instrument mga higala, medical instrument nga inig-uli anang mga usa nang lungaga na usa na nga yungib pagikan sa Pilipinas inig-uli ana bisan pag nanganak na dito og ka duha ka tulo maora man gihapon na inigbiradas bana mga higala. Di ba? Pagkabalo ba yung bana, uy, unsa man ni burag nakaanak naman ni. Nakaanak bitaw na bitaw tay anak diri di mo ana naman po nang asawa. Pero di gyud na maingon nga nakaanak ko dito anak sa Arabo. Di ba? Di man na mo ay nako. So usaw pagditik sa bana nga nalimbungan siya, nagiluiban siya sa iyang asawa nga wa pa may instrumento mga higala, wa pa po'y balaod nga kanang mga babaeng nag-abroad ipailalom og medical examination or background checking kung nakaanak ba na dito wala, including ang mga lalaki kung nakapaangkan ba na dito wala pa may mga higala balaod na wala pa po'y instrumento nga pwede na to gamiton nga moingon gyud ta nga conclusive ang mamahimong resulta na. So tungod kay wala, cheating is free. Ang istorya din sa madakpa na lang. Sa madakpa na lang. Kung madakpa na, ang kuno, di ka makadawat sa kuha, abulang ta.
O, ana. Di na ko mulit dis Pilipinas. Dito na ko sa abroad. O, mingon po itong bana nga, wala bitay lain nakabalo, ana. Kita na bitay nakabalo, dawaton ta na lang ka. Pero mahubog, balik-balik ko ng istorya. O, kulatahon pa ang asawa, resulta ang asawa, mubalik na lang sa abroad, buwag na lang yun sa hingpit. Ako, kanyang istorya, tinuod ni. Wala ni ingon mga higala nga lipod-lipod. Lisod nang magtago ta og istorya. Adto mo'y ana, way klaro. May nang, ang atong istoryahan diri, tininuod yun ni. For us to be aware. Labi na sa mga asawa o bana nga ang mga pares tuwa sa abroad. Muna, you have to be aware. Kay paglayo, bulag, long distance relationship, kaning si temptasyon, mo sit in yun na, mo solod yun na mga higala. Ha? O bakasyon lang gani nga to sa laing lugar, out of town lang gani, mingon na yung asa man ta mangita, dirig maayohon. Labi nagnay kwarta, asa man ta mangita, dirig maayohon. Mutila po taga diri. Kuyawa. So, dili na siya mga higala, imposible. Dili na siya imposible nga may tabo. Alright, tanawa nyo ang orasan. Doon na 48 minutos ang nakalabay. Human, ang ika-alas 8 sa buntag. Ni angko na gyud ay, no? Sa laing bahin, si Congressman Dilima nga uyab gyud silang Junel. Ya daw driver, pero wala niya tagain og balay. Tagaan lang daw niya og kwarta, pero kwarta, pwede gapon makapalit og balay. Sa interview mga higala ni Winnie Munsod. Alright. Yot lang kayo, ha? Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Murag na uplok man atong intro sa Love Radio. Mandayan makasud. 49 minutos, human ang alas 8 sa buntag. Sa gapong gamo na Minang, it is 90.7 Love Radio. Now, akong gingon, moral lesson aning kuan, abroad. Kung naaman lang panginabuhian din ayaw na lang. Kung labi na kung minyo ka, kay duol yun na mga higala sa bulag. Because letting your partner to go to abroad, ang equivalent ana, imo siyang gitagaan og bintana sa temptasyon. No? Tendensya din bulag yun. Luoy ang mga bata. Mo gyud labing una nga casualty. Ang mga bata, mga higala. So, mahimo na po siyang problema sa ato ang society. Kay mahimo siyang produkto, mga higala, sa broken family. So, nag-ambisyon ta nga matagaan na itong masandag nga kaugmaon na itong mga anak mo nang nag-abroad ta. Sukwahi, di ay may tabo. While naa sila'y kwarta, pero tungod kay produkto sila sa broken family, dili maayo mga higala ang ilahang pagdako. Muna ang dakong problema. Now, lahi yun nga naagi atindan sa parents nga magdako ang bata. Lahi yun. Naagi dako kaayo mga higalang kalainan. So, kamo, naminaw karon. Inyong mga partner nag-abroad. Sure bulag yun na ninyo. Sure bulag yun na. Basig na nga buntis na dito, mao nang sigig pa-extend. Kay nagtutoy pa ang bata. Nabuntisan o bangason mga higalang upaw, na patay kang bata ka. Mauli na diri ka nang di na magtutoy ang bata para wa na'y gatas. Di na makabaw si mister nga nabuntis di ay dito sa Dubai mga higala. Pasti lang pa ito. Unyag mahibawan, moingon na si misis. Gusto kag bulag ta. Mubalik ko dito sa Dubai. So ay kabala ka. Suportahan ko ni mga bata. Moingon po dahil ng bana dayon nga di ki ay mga higala, di kaingon. Ayaw taon. Di naman kabaw mangitaglain. Ayaw taon. Ako na bitay nakabaw nga nabuntisan ka itong Arabong upaw dito. Di lagi na ito istorya para di po kumaulawan. Ayaw yung pagtabi-tabi. Pero pag mahubog, sigig balik-balik ko ng istorya.
nagkundat ka lang dito sa Dubai, nabuntisan ka sa Arabong upaw, sige, balik-balik ko. Buntag pamilya lagi gyapon ang bottom line din. Ha? Oy, si RR. Kung bata din. Si Archie mag-birthday. Kung nag-birthday karong adlaw, ha? Happy birthday din na si Cariaga. Birthday ni Archie Cariaga karon. Ang sa tanan mga nagsaulog silang adlaw na tawhan. Happy birthday. Yan. Pansita kay long light. Wag yung budget. Ako ang sakop dere. Agsaulog sa iyahang adlaw na tawhan. Si Dudong Itok Maratas magsaulog po mo nang nangupras no si Dudong Itok. Kaya pita pang-birthday na nato. Paspasin na din nato. Paspasin na nato ang kupras na to kay pangkatapusan na birthday nimo. Pero naay kupras o wala. Makapansit mangyapon tatok ay kabalaka. Pag-harvest lang dag lumonsito. Kay nindot ng lumonsito. Mao'y ato ang iwisik-wisik sa pansit para di kay ngilngig. Si Jonathan Corsino, may buntag din na. Ang worst anang abroad. O kanyo, Siman man niyo, si Jonathan Corsino, yung Papa Siman, kana, likado po na. Tagsara na mo dunggo, pero kada dunggo, bunggo po. Ato dayon sa Malati, kay mag-schooling sa Malati. Sos dito, anang Malati, nakapuyo ko anang Malati. Nag-board ko din na mga igalag, 2 ka bulan, grabe ng Malati. Kanang eskwelahan ng mga Siman, kanang ilang gipuyan gani, kanang sitawan na, kanang kasira. Mauna yung mga number 1 bugaw. Kanang mga Siman din na nga, mga eskwela, mga igala, dagaan nagtagtulo ka buok babae, papilion ka na dito. Papilion ka dito. Ang iyo mga bana, eskwela, Siman, mag-schooling para promotion, anhag Malati, ukya na ninyo. Di ba? Naay, kanang mga kasira din na, muna yung number 1 bugaw, dala nagtagtulo ka buok babae, gikan sa mga lain-laing eskwelahan, papilian si Muha. Ako di man ko Siman. Pero, sito kay tana mga igala. Ano man? Ang kaistorya na, mga Siman man po. Di ba? Muna sila, uhaw pa daw sila sa kamil. Kada dunggo, bunggo. Bisag asa mo dunggo, bunggo. Iyaw ng Siman. Basta lagi, long distance relationship. Labo, gina. Di, jog ko, motoo anang istorya nga tapat sa isa't isa. Bisag layo kay mo, kay tapat sa isa't isa. Ayaw na ta istoryahe. Istoryahe. Labo na kay na. Distansya lang kay mga igalag. Usa kadangaw to nikundat na. Tanawa lang ko na mga puntos sa sabungan. Nindot kayog pananghid mga igala sa asawa. Maglingaw-lingaw sa sabungan. Kay ipait ang manok ni kumpari. Mo'y pananghid. Si kumpari ba? Katutong kumpari ba nga butan kay ba? Nga talawan kay sa asawa. Ang iyang manok, ipait karon wadto ko. Pag abot sa sabungan, to ang buwagaw buhok nga manglastuhay, maunay sige ginahimas-himas. Agaray. Mauna din na. No? Nga naman, distansya man sa asawa. Distansya na pila ka kilometro sa asawa. To nikundat na mga higala. Diba? O dili na siya mga bay, exclusive sa mga lalaki. Mo na reality din Ang babae na apoy ingon anak nga abilidad. Di ba? Itong tanaron nimo ang imuhang asawa. Adto dito langyaw kabaybayunan. Manarbaho dito. Agoy. Dili lang man na ang gikinahanglan nila ini mo nilami nga karinyo kay naatay kwarta naapagyoy gugma ito gugma man to sa kuang bana wa may kwarta di ba kani akong istorya sa makausap pa akong balik-balikon
true to life story ni. Mo nang ang mga naminaw sa tua maka-ingon gyud tama na. Because di ko mo istorya direct spekulasyon mga higala. Mura ta nagbangag, sigig hallucinate, di ba? True to life story ning ako. Good morning sa mga naminaw din nga mga FM station ng ilahang newsroom, nagsigig monitor kung sa'y topic. Ako ganahan ko og nagpasalamat ko sa inyo ha. Kaya at least ang amon topic diri, inyuhang sundugon, unya inyong i-discuss din na sa inyuhang programa, inyo lang dungag-dungagan. At least makatabang mo og pasabot ngadto sa mga listeners. Salamat kayo anang mga newsroom niyang sigig monitor. Mga newsroom sigig monitor din sa issues masa. Tinuod lagi ni. Nits mo yung tanong sa'yo, tinuod niya kong istorya. Kaya magpatabang maguni. Kita, Pilipino, may pagkamaritis po ta. Magpatabang ba? Kaya, media ta. Sir, ang wasawa, sir, ba? Di na makontak, sir. Uy, kung di naman makontak, ambot lagi, sir. Asa man? Tuwa dito sa Dubai, sir. Pila na magka-adlaw, nga di na makontak. Dili lang adlaw, sir, Roy. Mga tulo na kasimana, apit na magbulan, sir. Di makontak, sir. Nasakit pag yun akong anak, sir. Patay kang mata ka. Kanya, nga nung nilak man ka og di makontak. Basin lang og nag-brown out dito, or naguba ang cellphone, or, unsa ba? Dili gid sir, ano man. Kaya ang last na sinya sa akuha, sir, lain man, sir. Niingon man nga magkita taon niyang gabi. Naman siya dito sa Dubai, sir. Nga yung magkita mo niyang gabi. Lahi yun to, sir, na mission niya. Kay ka. Disgrasya yun. Niya, karon mo ding di na makontak mga higala, kay na mission din niya, maulaw na siya siyang bana ug sukmatan siya. Kay nagtirik na siguro siyang uyab dito sa Dubai. Nagsigit text. Nasend dito sa iyang bana, kay ni-text po siguro iyang bana, nasagol ba, narambol ang text, dito ni-reply sa bana. Nabasahan sa bana. No lang, di na mo tubag. Ala na siya. Ay, nakoy. Kaya, ugma, isgutan ta ni, kaning sabong, kay wala na pangwarta ning madayon ni Maygala, wala na pangwartaan ning diyang TF o kanang kuan din na. Si Tibet nga mangayo og moaging manok. Isgutan ta ni. Og uban pa nga mga istorya kay gamay ra man gyud kay atong oras mga higala dinhi sa isyu sa masa sa 90.7. Pero ugma tiwasan ta ni. Salamat kaayo sa ngalan sa kinatibuk aga puwersa sa programang Isyu sa Masa of 90.7 Love Radio. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Panahon na magbulag-bulag ato ang pulong pamalandong karong buntagan. Dili ang ayang himuong kamatuuran dili ang ayang himuong kamatuuran ang simpleng opinyon sa ubang tao. Ayaw himu adayon ninyo og kamatuoran. Opinion ra man niya. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang tunog ba po sa mga tagna sa mga istasyon. Ayong buntag and keep safe always mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.